lagi dua lagi kuya. Sama yung gilalisan. Pagbawa mo yung nakakunta. Ay, tubig. Kana na dahil yung hindi ka problemahan. Para di mo mahago. Buhatan ka mo. Tara. Nagtungo si nagdili mapuslan. Pa, salamat pa. Nanay ka panan. Ay, kita na limpyo na rin. Ano eh? Wala may tubig. Tingnan ako si Kuya, be. Kuya, wala mo sa Kuya ba? Kaya may tubig ko. Saan ka diya? Kapoy Gerins. Kuya, magtarong Kuya. Ako na lang tanan. Di man takadaog na. Dapat si Papa. Ayungan ka rin natong duwa. Ay sus Renz, kayar kay ng Papa. Si Papa pa. Sa mga bataan eh. Unsa man ka Kuya? Puro na lang tasalig. Sige maglalis. Sa may gilalisan ani. Lagi dua lagi Kuya. Sama yung gilalisan. Magbawa mo yung nakakunta. Ay, wala tubig. Dili siya. Astilapan ni mo kuya ay. Unsa na gusto ninyo di ay? Kanang dili mo mahago? Ha? Hoy! Pa, wa magon may sakyan pa. Layo biyang kabanan. Pa, basig na kay diskarte dia. Ay sus! Kana na dahil yung hindi ka problemahan? Para di mo mahago. Buhatan ka mo. Tara. Ano Kuya? Tara. Buwan na Papa. Lipay, pud mo. Wato dito. Paang ligid. Ligid niyo na. Dala dire. Dali! Bas! Kana na yung problema. Ligid. Kahoy. Kanang lapad. Gay ka na. Ang bina. Tara, lapad. Dala dire. Tara, lapad siya. Sus. May katong kauntaran. Kahoy. Dala dire. Di, abdik. Pasalapan. Di mo mahago. Abisi. Sundang. Mati. Ya. Bisi. Oh, shit! Sundang. Sundang. Gusto mo di mo mahago. Gusto mo? Ako pa. Scout ko sa una. Hindi ka bisik eh. Hoy! Oh, pagputol ng PC. Pagputol ng PC, update. Pak. Ito PC. Still lang ni PC. Pak. Yun. Labot isa. Good. Ay, kita so. Tama lang. This is my fast break. What? Yun. Tanawa. Unsa ka maayo yung papa. Huh? Tanawa. Unsa ka maayo. Unsa ka break. Upukan kayo ni. Ay, sus. Ugay. Mas kalukan na ni. Oh, be. Tas. Ano na sa'yo? Karon, di na mo pwede magpinapulan o pabo. Kaya naan na mo yung service. Ay, sama niya ay. Kahoy! Asan kahoy? Nasa naloy, ipatong tre. Patong. Pat! Be, pisi! Putol! Atik na! Lugay ka! Uy, tingnan ko kuha o! Sus! Wow! Wala na pa, uy. Ay, sabi niya ay. Basta ikaw, uy. Basta ako mo imbento. Pirte ka kuyaw ni. Wak pa'y nakahimo ani. Sukad. Ako pa nakahimo ani. Ako pa. Sa tanan-tanan ni. Tibuok sa tong barangay. Ako pa nakahimo ani. What? Karong makita nila kung unsa ta ka maayo. Unsa ta ka haog nga dili na ta mahagog ba mo? Natungo sila dili mapuslan.
Ito naman. Batong planggana. Planggana. Dagan automatic. Rara. Isa basic. Prince, dali na. Padre ako. Magkasa. Hindi dia. Planggana ba? Planggana. Di mo na planggana. Bala di mo na. Padala eh. Kuha dito. Itong gamay na planggana. Oh shit! Planggana. Alam bre. Padali. Automatic. Automatic na yun. Arahan niya ba, uy? Ano tirada nih? Gas. Karon, ambal deh. Dari butang. Oh, ikaw di Revira Renz. Ikaw di ako ya. Oh, karon. Renz, ikaw buyod. Imong kuya tigbantay dire. Oh, ana ra ka sayon. Eh, Dagan, Prince. Dagan. eh. Wow. Ano pa? Wow, gupuha ni pa, oy. Ride the beat when you rock the mic. Put your foot on the gas and Pa, salamat pa. Nanimi ka banan. Salamat pa. Ginares. Kuya, di na dyan tayo maglisod. Gani, Rins, no? Tara na. Okay. Kaya. Okay na. Gwapo na. Pa, salamat.